Mga paps, welcome back to my channel Bisaya TV. So karong adlaw, so na ko ipakita sa inyo kanina sa mga likod. Hindi na mga tao, mga paps ako di mga bulak. Yun! Hopefully ma-enjoy mo sa akong pag-upaton karon. Huwag yun ha, makalingaw siya. Makalingaw, matulunanon, ug tanan pa, uban pa. Yo, so let's start!